Ito ang pulong kaubala sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Sukad pagayon kaniadto ang pulong kaubala sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang mga butano, wala kayo'y naghimo nga dili pinaagi kanina. Ang pulong mao ang sinugdanan sa kinabuhi, ug kini nga kinabuhi sama sa suga kay mao kini ang nagalangdar sa hunang-huna sa mga tao. Kini nga suga mao ang iwag diha sa kamipit, ug ang iyang kahayag wala malupig sa kamipit. Karon adunay tawo nga gipadala sa Dios, ang iyang ngalan mao si Juan. Padala siya sa Dios sa pagsugilon kung kinsa ang suga, aron pinaagi sa iyang pagsugilon makatuo ang tanang katawhan. Dili si Juan ang suga, apan niani siya sa pagsugilon kung kinsa ang suga. Si Jesucristo mao ang tinuod na suga, na mianhi dinhi sa kalibutan ug naglangdag sa hunahuna sa tanang katawhan. Mianhi siya sa kalibutan, apan bisan og gihimo ang kalibutan pinaagi kaniya. Ang mga tao sa kalibutan wala mo ila kaniya. Biyahin siya sa iyang kaugalingong katawhan. Apan ang kadaghanan kanila wala mo dabot kaniya. Apan si bisan kinsa nga mitawat o bituo kaniya, gihatagan niya o katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo silang anak sa Dios, dili pinaagi sa nawasnon nga pagkatawo o kaha sa kabubuton sa tao, kundi pinaagi sa kauban kanunay sa amahan. Ini ang naitabo ni adtong panahon na si Herodes ang hari sa Judea. May pare dito nga ginganlan sa Zacarias na miyembro sa grupo sa mga pari nga ginumanahan ni Abia. Bisan ana pa siya sa sabakan sa iyang inahan, ang Espiritu Santo, ana nung nasama sa nabatunan ni Elias. Ipasikuli niya ang maayong relasyon sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak, o ibalik niya ang matarong na pangunauna sa mga sinupakon sa Diyos. Miningon si Zacarias sa anghel. Sa unsang paagi ng mahitabo kini kanako. Tigulan naman ako o kang akong asawa. Dito ba ang anghel? Ako si Gabriel, na alagad sa Diyos, na anaagayon sa iyang katubangan. Gisugo niya ako, aron sa pagsulti kay Di na siya makasulti ug tungod niini nagsingit na lang siya sa mga tao. Nasagtan nila na magipakita ang Diyos kaniya dito sa sulod sa templo. Pagkahuman sa iyang turno sa pag-alagad sa templo, may pauli siya. Paglabay sa pipila ka adlaw, nagmabot na si Elizabeth. Sunod sa 5 kabulan, wala rin siya magawa sa ilang balay. Diingon siya. Di kaluy ang gilid ako sa Ginoo. Karong gikuha niya kanako ang akong kaulawan ngadto sa mga tao. Sa dihang unong nakabulan ang pagbabtos ni Elizabeth, gisugod pag-usap sa Diyos ang nausa sa lungsod sa Galilea. Gipadala siya dito sa dalagang pulming na ginganlag Maria. Si Maria kasunod na kang Jose na usa sa mga kaliwat ni Haning David. Sa pag-abot sa anghel dito kang Maria, niingon siya. Maria, magmalipayon ka, tungod kay ang Ginoo uban kanimo, ug ipananginan kaniya. Sa pagkanungog ni Maria niini, nahasol siya pag-ayo ug iyang ginunahuna kung unsa ang kabulugan niini. Niingon ang anghel kaniya. Ayaw kahadlok Maria, kay ipakita sa Dios ang iyang kaayo kanimo. Magmapos ka ug manganak og lalaki, ug Jesus ang imong ingalan kaniya. Mahimo siyang bantugan ug pagkatapos siya nga anak sa labing halangdong Dios. Ihatag sa Ginoong Dios kaniya ang gingharian sa iyang katigulangan nga si David. Maghari siya sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ang iyang gingharian mulungtad sa walay katapusan. Niingon si Maria sa anghel. Unsaon nga niing pagkahimo, nga wala ka man sa ibanan. Bitubag ang anghel. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o ang gahom sa labing halangdong Diyos magpabilin kanimo. Busa ang balaan ng hatan na imong ipanganak, pag-ailihon na anak sa Diyos. Tanawa ang imong paryente nga si Elizabeth,
Ang uban na gayon, na hindi na siya manganak, tungod kay igulang nag-aayo siya. Apan karon, punong nakabulan ang iyang pagmapdos, tungod kay mahimuhan sa Diyos ang tanan. Niingon si Maria. Sulugoon na ko sa Ginoo, matuman unta ka na ako ang imong gisulti. Ug unya ibiya ang anghel kaniya. Sa paglabay sa pipila ka adlaw, nangandang si Maria o nagdalipag adto sa usa ka lungsod dito sa kabukiran sa Judea. Misunod siya sa balay ni Zacarias o nangumusta kang Elizabeth. Sa pagdalungog ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, nililok ang bata sa iyang tiyak. Gigawan si Elizabeth sa Espiritu Santo. O sa mabusog na tingog niingon siya. Sa tanang mga babae, ikaw lang ang ipanalanginan sa Diyos kung imong niini. Ipanalanginan usab niya ang imong gimabdos. Usakin kadakong dungog ang kanako. Kay gibisisan ako sa inahan sa akong Ginoo. Kay bisan gani ang bata sa akong tiyan nalipayon na miliyong sa dihang nadunggan ko ang imong pagpamusta. Bulahan gayud ikaw nga nagtuo nga matuman kanimo ang gisulti sa Ginoo. Miingon si Maria. Nagadayag gayud ako sa Ginoo. Ug malipayon ang akong espiritu tungod sa Dios na akong magluluwas. Kay gihinumduman niya ako na iyang ubos na sulugoon. Sukat karon, magasulti ang tanang mga tao nga bulahan ko. Tungod sa kahibulungan nga mga butang nagihimo sa gamhanan Diyos kanako. Balaan siya nga Diyos. May kaluoy siya sa mga tao sa matang kaliwatan nga nagatakot kanino. Gipakita niya ang iyang gahong pinaagi sa iyang mga gihimo. Giawag niya ang mga tao nga mapahitaskon sa ilang kaugalingon. Gipakanaon niya ang mga gamhanang hari sa ilang trono. O gituboy niya ang mga mapatinugsan. Gitagbang niya sa mga maayong butang ang mga bigutong. Apan gihingin na niya na wala dala ang mga adunan. Gitabangan niya kita nga iyang mga sulugoon, nga mga kalimot ng Israel. Kay wala niya kanindi ang iyang mga saad sa atong mga katigulan, nga kaluy-an niya sa walay katapusan si Abraham o ang iyang mga kalimot. Maupili ang isulti ni Maria. O nipuyo siya dito sa ilang Elizabeth o mga tulungang bulan o kunya ay pauli siya. Kunya, niabot ang panahon sa pagpanganak ni Elizabeth o nanganak siya o lalaki sa pagkalunod sa iyang mga tilingan o mga paryente kung diusap siya pagpanalangin sa Ginoo na tigduyog sila sa iyang kalipay. Sa 8 na kaadlaw ang bata, mitanggong ang mga tilingan o mga paryente sa pagtulit kaniya. Zacarias unta ang ilang ingalan kaniya sa mga iyang amahan, apan wala musugot si Elizabeth, niingon siya. Dili, mahimo, kinahanglan na Juan ang ingalan kaniya. Apan, wala dito may paryente nga sama niya ang ngalan. O ilang disenyasan ang amahan kung sa iyang gusto nga ingalan sa iyang anak. Nisinya siya na hakagan siya o sulatanan. O dahil nisulat siya, nali siya Juan, na tingala gayod silang tanan. Diha-diha, nakasulti si Zacarias o gidayon niya ang Diyos. Gikulbaan ang tanan niyang mga silingan o gitailat sa tanang dakit sa mga buti sa Judea ang balita mahitungod sa maong panghitabo. Ang tanang mga tao nga nakadungog niini, nakapamalandog o nakapangutana, unsa makahakining bataa inid sa dako na niya. Kay klaro kaayo nga ang gahom sa Ginoo anaa kaniya. Si Zacarias nga iyang amahan, gigamhan sa Espiritu Santo o mao kini ang iyang gisulti. Dahil ko nato ang Ginoo nga Diyos sa Israel. Kay niani siya aron sa pagluwas kanato nga iyang mga katawhan. Gipaani niya kanato ang mga kagahom na maluluwas na kaliwat sa iyang sulugoon nga sikapin. Mauusap kini ang iyang gisulti kanato pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Nagsaad siya nga iyang kitang luwason
gikan sa atong mga kaaway ug sa mga tao nga nagadumot kanato. Niingon usab siya nga iyang kaluy-an ang atong mga kasigulangan. Dili niya kalimtan ang iyang kasabutan kanila nga iyang gipanumpa sa atong kasigulangan nga mao si Abraham. Kini ang kasabutan nga siya muluwas gayud kanato gikan sa atong mga kaaway. Aron kita makapangalaga na walay kahadlok. Ug mahimo kitang balaan ug matalo sa inyang atubangan sa tanan nga adlaw sa atong kinabuhi. Unya, niingon si Zacarias sa iyang anak. Ikaw, Juan, magatawgon ka ng propeta sa labing harangno ng Diyos, kay magsuna ka sa Ginoo aron imong andamon ang katawan sa iyong pag-abot. Tudluan mo ang iyang mga katawan na maluwas sila pinaagi sa kapasayupan sa Diyos sa ilang mga sala. Kay ang akong Diyos malulupon ug mahigugmaon. Ipadala niya ang maluluwas sama sa misubang na adlaw na maghatag ug kahayan sa mga tao nga anaa sa kalutoy ug nagaungaw sa kamatayon. Tudluan niya kita kung unsaon nga mahimong maayo ang atong relasyon sa Diyos ug sa atong isip katao. Unya, ang bata nga si Juan midako og nalikon sa espiritu. Nagpuyo siya sa kanglawan hangtod sa adlaw nga nasugod siya sa iyang pagpanudlo sa mga Israelinhon. Mao kini ang sulilanon sa pagkatawa ni Jesucristo. Si Maria ang iyang inahan kasunod nga kang Jose. Apan sa wala pa sila nagsusa na matigdan ni Maria na magbusnot siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanunon, usa ka matarong nga tao ug dili siya buod na maulawan si Maria. Busa nakadesisyon siya na bulagan niya kahilom si Maria. Ug samtang nagapamalandong si Jose niini, nagpakita kaniya pinaagi sa damgo ang anghel sa Ginoo ug niingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kay Maria. Kinagmado siya pinaagi sa Espiritu Santo. Manganak siya lalaki, ungan siya Jesus. Kiluwason niya ang iyang katawan, gikan sa ilang mga sala. nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagaingon, pagmagdo sa usa ka dalagang tusli o mga nagsiyang lalaki o kang maong bata pagatawgon nga Emmanuel nga kung sabton ang Dios sa uban nato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang giingon kaniya sa anghel sa Ginoo o gipangasawa niya si Maria. Apang wala siya makigilawas ka Maria samtang wala sa kini mga anak. Sa dihang nanganak na si Maria, ginanla ni Jose ang bata o Jesus. Di atong panahon na ang emperador sa Roma nga si Augustus naghimo og balaod nga ang tanang mga lumulupyo sa iyang gingharian kinahanglan magpalista. Maukadto ang unang senso sa panahon nga si Cirenio ang gobernador sa probinsya sa Syria. Busa, ipauli ang mga tao sa ilang kaugalingon ng mga lungsod aron magpalista. Mao kini ang hinungdan nga miadto si Jose sa Bethlehem nga sakop sa Judea. Ang David nga natawhan ni Haring David, tungod usap siya sa iyang mga kaliwat. Nagpuyo ni adto si Jose sa Nazareth, nasakop sa Galilea sa diyang miadto siya sa Bethlehem. Gitala ni Jose si Maria na iyang pangasapunan nga magdot na ni adtong higayuna aron magpalista usab. Sa dito na sila sa Bethlehem, niabot ang panahon nga manganak na si Maria. Nanganak siya lalaki nga mao ang iyang kamagulangan na anak. Gibutos niya kini o panaton o gipahinda sa pasungan. Dito sila sa kamalig na alam sa mga hayop, tungkol kay wala na dahil sila lugar sa balay na abutanan. Doon sa lungsod sa Bethlehem, may mga magbalantay sa mga karnero na nagtukaw sa pagbantay sa ilang mga karnero dito sa sabsabat. Sa kalit nitong hariya kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa kaharian sa Ginoo. Namahandog kayod sila. Apan niingon ang anghel, Ayaw ka magkahadlok.
tungkol kay anila ako aron sa pagsulti kanimo sa maayong balita nga makahatag og dakong kalipay sa tanang mga katawhan. Kay dito sa lungsod ni Haring David, na tao karon ng inyong manluluwas, siya mao ang Panginoong nagpili sa Diyos na mao'y mag-ari. Mao kayo ang himakilan sa akong gisulti. Makita ninyo ang bata na likutos sa panakton o nagahigda sa kasuhan. Pagkahuman o sulti sa anghel, sa kalipnang, nagpakita ang daghang kaayong mga anghel o miduyog kaniya sa pagdayeg sa Diyos. Niingon sila, "Dalaygon ang Diyos sa langit, may kalinaw na dili sa yuta sa mga tao na iyang gikahimutan." Sa dihang may balik na ang mga anghel dito sa langit, nag-inganay ang mga mabalantay sa mga karnero. Tala, magadto kita sa Bethlehem, ug akong tan-awon kini nahitabo nga gisugilan sa Ginoo nga nato. Busa, nagdali sila sa pag-adto sa Bethlehem ug ilang nakita si Maria ug si Jose ug ang bata nga nagahigda sa pasungan. Ug ilang gisulti ang giingon sa anghel mahitungod sa bata. Natingala gayon ang tanang nakadungog sa gisulti sa mga magbalantay sa mga karnero. Gititigan ni Maria kining mga butanga sa iyang kasing-kasing ug kanunay niya kining gipamalandungan. Namalik ang mga magbalantay sa mga karnero na nanaggalig-galig sa Diyos tungkol sa tanan nilang nagdungog o nakita sumala sa gisulti sa anghel kanila. Sa lungsod sa Bethlehem, nasakop sa probinsya sa Judea sa panahon na si Herodes mao ang hari. May niabot ng mga taong maalamo sa Jerusalem bisan sa sudlakan. Nangutana sila. Asa ba na tao ang hari sa mga Hudyo? Nakita na mo ang iyang bituon sa sidlakan. Busa niyan kami dinhi aron sa pagsimba kanina. Pagkadungog niini ni Haring Herodes, wala siyang manimutan, ingon man ang tanang mga tao sa Jerusalem. Busa, di ba tawag niya ang tanan na kadagkuan sa mga pari o mga magtutudlo sa kasuruan o nangutana siya kanila kung asa matawo ang Kristo. Dito sa lungsod sa Bethlehem, nga sakop sa probinsya sa Judea, kay mao kini ang gisulat sa usa ka propeta. Ikaw, Bethlehem, sa dapit sa Juda, dili ikaw ang pinakaulahi sa nangauna nga mga lungsod sa Juda, kay diha kanimo magbikan ang Pangulo ng mga timan sa akong mga katulman na Israel.